Welcome to Almerjacks Lagkaw. Sumana tong Lagkaw. Duha na ni katuig nong. Sobra pa. Buyag ng abukado. Nidako na. Ito po, abukado nidako na. Sandaw atong sayutihan eh. Lasang. Sandaw ang sayote. Maisa ni nung iko. Dako kayo. Inana kamingaw ang farm life kani. So ngayon tatag investor kay katuo wa pa natamnan didto nya kinanglan ta kay ang manpower man gud ron mahal kayo, labor, fertilizer, mahal siya ang farming, and win-win pod